gisadong manok na po atong sudan guys. Ano po ni ang giluto sa atong kusinero. Gisadong manok. Ang pera di katang. Sa katong pamilya kamas. Katong tawa ba? Halangab. Yayaw dili na mo kausudan. Yayaw di na ka ba manok eh. Hawa mo Ming. Kaning kuan imo pineapple. Kutaw po siyag juice eh. Tungkutawan. May panagsaan naman sa nili ni Kirin. Muna akong sudan, bulat, o gisadong manok. Nya naipalya ganiha sobra sa giluto ni Angelo. Nya natay suka para sa bulad. Nya atong kanon kay mais. Nya atong bahugan ang atong kanon. Nga ulita na si Angelo managkaon. Tanaw na sagsiyag sa lida. Nag-relax na siya kay human naman busog naman managkaon. Kita apay pagdoon nga tos pagkaon kay sila pa may nagkaon din. Araw na kaon sa